and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwa man nga pangandoy. Of my love. Oh, Karen, ano ka mo ba nila, day? 3 is a crowd nang. Unsa? Oh, hala? Oh, ngano ka, Karen? Patay! Nagpaingon nga niya ang amahan ni Hazel ng ilang. Oh, nya, anong nadlok mong ka? Isugay na iyang amahan nang. Mangulatan na sa mga tao nga iyang ma-lockdown. Unsa? Nang, dinilang ka ha. Akong apason sila si Hazel ug si Milan. Ako silang pabantayon. Papaulian na lang sa Milan, day, Karen. Sige na, Milan. Dakpa na ang kaba-kaba pa. Nindot kayo yung color, oh. Ganahan kaayo ko. Sa na ko bagdakop nga. May kabyon mo ka sa abaga. Oh, sorry. Sorry. Nasuko ka? Ha? Why? Oh, giganahan di ay ka. Ganahan. Really? Humot mangod ka. Oops! Ay, sorry. Wala na ka nayo. Pabarog ako, pe. Oo. Dali. Doon sa kong kamap. Taon sad ni Karen, uy. Nagdagan taon nga miapos nilang Milan og Hazel. Kinsa man kay amahan ni Hazel? Wow! Bukod ay nadakpan ang butterfly nga ako nagustuhan. Ang tungod ding maong kaba-kaba. Natumba nang ka. Gusto lang ko mamawi. Oh, pinangga di ay ko nimo. Uy! Panggaon tagig ka kay kadato ninyo. Samtang ako, pobre kayo. Hala, uy. Maura di na rason nga nung imo kong pinangga. Ha? Tagay ko kuglaing rason nga nung pinangga ko nimo. Kuan? Miguel! Uy. Miguel! Paulit na sa inyo. Giapas na ba kasi mong papa? Killjoy, sad nimo, Karen, uy. Nganong apas-apas man ka din eh. Gusto ka na yung masakpan mo din sa imong amahan? Isugba ka na si Senyor Emilio, ha? Ni adin paingon ang iyang amahan, Karen? O, lagi. Akong nakitaan. Gipadali magani ko ni ng ilang kay tingali ko nagbunogon kasi ang amahan. Exaggerated asad ng imo, Karen, ha? Bahala nag-on sa imong huna-huna, Hazel. Basta kay ipalayo lang ginako si Milan. Dili ko gusto matapatan sa simong amahan. Adon ako, Hazel. Kamo na lang si Karen ang magkuyog. Aron di ta makita sa imong amahan. Adon ako. Killjoy kay ka, Karen. Ha? Tagsugod na ang tato among banting ni Milan, pero miapot gid ka. Miga, nahibaw gid bitaw kag unsa si papa nimo kun masuko. Gaan kayo siyag kamot. Musugot day ka nga makulatahan si Milan sa imong amahan? Ako man kong labanan si Milan. Nanigoro lang ko, Miga. Nganya, be, hain mas papa. Wa man lagi. Basta kay ako to siya nakita nga naglingi-lingi. Murag ikaw gigipangita. Killjoy kay kada. Hazel. Pa? Nagunsa ka man din eh. Gusto lang ko kong masuroy pa. O akong gipauban si Karen. Ako lang giubanan si Hazel, Senyor Emilio. Kinsa may lain ninyong kauban? Papa, sad, uy. Kita gyud kang kamirang duha si Karen. Ngita pa gyud kag lain. Dili ba ako gusto, ha, Hazel? Nga maminyo ka lang usa ka probinsyano. Ug mao kaninong dan nga dadon tagyud kas Manila. Maminyo kag dato. Nakita mo si Karen? Unay, iingon siya, isuguno kayo ang amahan ni Hazel. Mangulata ko no. Isug bitaw ko no, ingos Karen. Ha? Nganong kay man si Karen ay? Labandira man ang iyang inahan sa ilang Hazel. Mao ba? Og mo na hinungdan nga suhito si Karen sa mga Kastilyo.
Dato di kina sila na no? Dato, oy. Ilagod ng nagbuntaog nga bayad yas bungtod. Mansyon man tingali na. Basta dato na no? Makapalit yun sa gusto nilang paliton. Makapatukod og bindot king bay. Maugyod na, anak. Kinahanglan mo ko gigigos pag-eskwela na Basit pa day, madato pa ta. Pagkalayo ra gyud tinuod anak dong Milan. Uy, wag mo smulin ang akong mga pangandoy na Pangandoy? Unay, pangandoy. Kung wagoy pangandoy ang usa ka tao, minus yung paninguha nga mo asinso. Hinoon. Dili man daotan. Libre man ang mangandoy. Manguos pagid kong pangandoy na aron matuman gid na ko ang akong damgo. Unsa to? Mangos kag pangandoy? Mao na manghuam ba kay tingalig ko ang rang akong mga pangandoy sa kinabuhi. Mao nang manghuam ko sa laing. Puyo di ay. Ha? Milan. Ngano May gusto ka ni Hazel? Wa nay uy. Kanang tinuod ba? Nay, di mahitabo nga magkagusto ko ni Hazel. Kadato na nila. Mintras kita, kapobre na to. Pero, makakaon kita sa usa ka adlaw o katulo. Bita. Anya nga nung permi man mong magkoyog. Kita masugunay nga siya mo ani sa ato. Nga nung imo mangyod siyang ubanan be. Iya mo kong pakuyogon. Di mo kuyog na ko. Gentleman gud ko. Hinoon. Tagsara nang mo anhi ang iyang amahan. Pero, likay lang gyud anang Hazel ha, Milan. Ayaw lang gyud pangitag kompromiso. Saon mamugos mo gud nay. Hinoon. Buotan man si Hazel. Masag ko ikasaway na tumataa. Ano ka, Milan? Ha? Nung tawam ka da? Ang hingon magang bata. Bata ba din na si Hazel? Ilom di ay. Nanasad ka ng imong pagkapilosopo. Daga naman ko na si Hazel nay. Nang bra na gud na siya. Unsa? Di ba ang bata magsando raman? O di ba diretso lang sulob sa sinina? Pero si Hazel nagbra naman na nay. Sa ato ba daga na siya? Basta dili ko gusto magsige kag uban-ubang Hazel. Ha? Labi na gyud. Nga dili ko gusto nga maibog ka niya. Unsa? Nganong imo pamanggi kong giapas? Tanawa, gisapot ka noon tungod anang mga amursiko nga namilit sa imong karsunis. Nganong milakaw masab ka nga wa mananghid nako? Come on pa. Misil pa di ko manangit ni mo. Nga ni alaman ko din Kauban pa ginako si Karen. Nganong naabot man mo ditong dapita? Nanguhagod mig butterflies. Nya magani nakadakop mig usa. Managan unta ni kun wa ka pa mag-apas-apas. Hazel, tagsara tang magkita. Ang ako untang gusto nga kanunay tang mag-istorya. Sabaw to istoryahan. Go back? Imo lang yung kong binuangan, ha? Pa, ang tinuod, di ko ganahan magkaatubang tang duha. Unsa? Matiguan ko pa, kung magkiksulti ko nimo. Imagine, wag ko tayo laing istoryahan kung di lang atong negosyo. Kung pilay income ini, o kung unsaon sa pagpadagan ini. Kinahanglang makat-on ka. Kay kun, mamatay na unya ako. Ops. Break o na ta diha. Break. Nganong nagisgot ko kag patay? Tiguan na ko. No? No pa. I disagree. O si tiguang. O kisa nag-ingon nga tiguang na ka, kaya akong patsyon. Pulos ka lang yun binuang da, Hazel. If I know, doon na ka na iuyab dito sa Manila. Unsa? Dugay na kung namatay si Mama. Natural, mangita kagad sa imong talipay. Pero, beware. Unsay beware? Mubabag ka? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!